Kahintang sa panahon ng latest news. Daron sa linya ang Pag-asa Mactan pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, paing buntag. Maayong buntag usab sa Ariel ug sa atong mga sukitik paminaw ug mao ni atong latest with update para sa mosunod nga 24 oras ug padayong tanag monitor sa Tropical Storm Goring. Ug sa atong latest nga bulletin, si Tropical Storm Goring, sa atong latest nga data, nimutang sa 220 kilometers silangan, habagatang silangan nga bahin sa Basco, Batanes. Naidalang hangin nga 75 kilometers per hour dol sa sentro, ug naay gustiness, pagkusok-kusok sa hangin nga dili mula pa sa 90 kilometers per hour. Inay ang paglihok sa direksyon nga pahabagatang kasadpan. Ug sa ato ang latest nga tropical cyclone wind signals, nakaisa karon ang signal number 1 diya sa Batanes, eastern portion sa Babuyan Islands, eastern portion sa mainland Cagayan ug northeastern portion sa Isabela. Ug sa atong forecast, posibleng dili ra mo landfall ning maong bagyo apan tungod kay nay westward shift, posibleng maabot sa diametro sa maong bagyo ang naisgutan na mga lugar nga naay tropical cyclone wind signal number 1. Yung nabana nga sud sa 24 oras maglihok ni pahabagatan, habagatan kasadpan o pahabagatan diha sa kadagatan silangang bahin sa Northern Luzon hangtod ugma sa hapon. Paghuman muliko ni pahabagatang silangan ngadto na sa Domingo sa hapon usab. Paghuman mutuyok ni siya, mubalik niya siya maglihok pa amihanan ngadto na sa paminang kasadpan sa adlaw Martes sunod semana. O sa in the next 4 days samtang na ni sulod sa ato ang PR hinay ang iyang paglihok. O tungod kay layo ra po ni sa Kabisayaan wala ran ni direktang epekto apan nagapakusog ni sa ato ang habagat o southwest monsoon. Maong sud sa 24 oras tungod kay medyo layo pagyapon ni maong bagyo, kinay pa usab mga ang epekto sa maong habagat labi na diri sa Kabisayaan. Padayon ta makasinati lakip na diri sa probinsya sa Sugbo aning fair weather condition, kasarangan og init nga tempo sa panahon diin naalang gyapon mga tsansa ni mga patak-patak ug mga lumalabay na mga pagulan sagad masinati sa hapon sa gabi tungod ni sa localized thunderstorms ingon man sa habagat. Tentang sa tong hangin ug kadagatan wala tay gilwarning nga giisa diri sa Visayas area, mong maksinati ta ning hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatan kasadpan ngadto na sa habagatan. Ug atong kadagatan ay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalot. Ug ipaabot tungod aning pagpakusog sa maong habagat aning maong bagyo sa weekend, hinahinay usab ta makasinati aning pagkusog sa ato ang pagbalot sa atong kadagatan ug padayon nga putang monitor sa mga posibleng issue nga gale warning sa weekend ingon man sunod semana karong sa musunod nga semana. Sa Cebu atong dagat mo unas ni sa alas 11:02 sa buntag nga nagimabon nga 0.3 meters ug motab sa alas 4:36 sa hapon nga nagilawmon nga 0.6 meters. Ang temperatura 26 to 33 degrees Celsius. Watong haring adlaw isubang sa alas 5:35 sa buntag ug mosalop ni sa alas 5:58 sa hapon. Ug mo natong latest yun diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas. Maayong buntag. Sir Joseph. Yes sir. Karong adlaw Domingo sir, dunay dakong kalihukan diya sa siyudad sa Karkar. Medyo maulanon ta. Sa atong forecast liha sa may Karkar area, yes, no? Mostly cloudy o sa medyo mapanganuron ngadto sa mapanganuron sa kalangitan o taas naton tsansa ning mga patak-patak na mga pagulan. Labi na late morning ngadto na sa hapon. So mo na ato ang ma-expectar nga panahon sa ulog no aning Igarbo sa diri sa Sugbo. Okay, ubay-ubay ba na ito mga kabatanunan nga mosalmot ani sa probinsya sa Sugbo? Nga doon ay ang atong Lapu-Lapu City mosalmot po dito isip guest performer. Nga sa adlang Lunes, kumusta? Yes sir. So expected na to no sa adlaw Domingo kan mostly cloudy to cloudy skies ug taas aton tsansa sa mga pagulan-ulan tungod aning pagkusog aning habagat dala sa bagyong Goring. Na expected na to sa ato ang kadagatan more on
hinay nga to sa kasarangan gihapon sa Domingo apan nagyapon tay mga occasional ligas na pagkusog sa hangin. So sa adlawng Lunes ana mas mukusog pa to ang habagat din posibleng kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin na masinati aning adlaw o taas gyapon nato ang tsansa sa mga pagulan sa adlawng Lunes. Okay, nagabatay bisita do Lunes umabot kay magsaulog ta sa atong National Heroes Day. Yes sir. Nga nga so, bisita ni gikan sa kauluhan, so posible basig di bakon ba di sila makalahos ka rin. Yes sir. Sa long weekend Labano, so ato ang expected na panahon sa adlawng Domingo ug sa Lunes ani most medyo mapanganuruntan ato sa madag-umon ato ang kalangitan ug taas atong tsansa sa mga katag-katag na mga pagulan dala sa habagat mo nang ato ang i-sort out o ato ang atong iplano daan ato ang mga kalihukan labi na sa pagsaulog aning Pasigarbo event o sa ato ang gipabot ko sab no na long weekend sa mosunod na mga adlaw. Sa karong adlaw o apil na adlaw Sabado no generally mayong tempo sa panahon ato ang masinati, masayag ug init nga tempo sa panahon o kung natay mga pagulan more on isolated lamang posibleng matungnan ta o dili ani mga localized thunderstorms. Salamat naman sa Joseph. Happy long weekend. Kalima. Sa tanan sa Ariel o happy long weekend sa. Okay, bye-bye. May butag. May butag sa. Okay, sir. Bye-bye. Ijo kay nabati si Sir Joseph Merlas ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Ang naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw Biyernes.